Nagbukas og bag-ong oportunidad alang sa 20 ka mga persons deprived of liberty kon PDLs ang aktibidad kung diin ilang ipakita ang kanindot sa Maria Cristina Falls sa ilang pagpinta niini. Kaniadtong Lunes, Hulyo 15, laing chapter ang mibukas sa ilang kinabuhi sa dihang ilang gipintura ang hulagwayong kanindot sa busay sa tabang ni Associate Professor John Alan Dinhi ikan sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology kon MSU-IIT. Ang sesyon nagpakita sa mga talento sa mga PDL sa color mixing o brass techniques pag-amuma sa ilang artistic skills o creativity. Ang hagit nga gibutang sa tubangan sa mga PDL ang paghulagway sa Maria Cristina Falls, usa ka pinalangang landmark sa Iligan City sa mga canvases nga kawayan nga himuong talagsaon nga pintalan sa kamot nga refrigerator magnets usa ka espesyal nga souvenir item sa Iligan. Kini nga mga artwork nagtumong sa pagdugtong sa gintang tali sa pagkabilago o pagkamamugnaon uban sa MSU-IIT nga nagpahigayon sa ilang umaabot nga pagbaligya. Kini nga inisyatiba na himong kamahin sa Behind the Bars program usa ka hiniusang paningkamot nga gitukod niadtong Nobyembre tuig 2023 sa MSU-IIT ug sa Bureau of Jail Management and Penology Region 10. Ang programa naningkamot sa paghatag og gahom sa mga pineriso nga mga individual pinaagi sa artistikong pagpahayag ug pagkaandam alang sa malampuson nga reintegrasyon sa katilingban. Si Carlo F. Obreke, ang City Jail Warden, nihatag og gibugaton ug gisaysay niini nga sulod sa dormitory ilang nasabtan nga ang pagkabilanggo wala magpasabot sa mga individual ubos sa maong pag-atiman. Kini usa lamang kahugna silang kinabuhi. Busa ilang gipunting mao ang pagpauswag sa personal nga pagbag-o sumala pa ni Obreke. Bag-uhay lang gilusan sa Iligan City Jail Male Dormitory ang kampanya nga Higayon 2.0 nga gilangkuban sa online ug offline nga mga inisyatibo aron mapataas ang kahibalo bahin sa mga programa sa rehabilitasyon ug kalambuan. Ang kampanya nagpasiugda alang sa mga sistema sa pagsuporta nga nagpadali sa katilingbanon nga reintegrasyon sa kanhing mga piniriso. Ang programa nagtumong sa pagpalapad sa epekto niini nga nagtanyag sa tulo ka sesyon nga mga leksyon nga nakafocus sa paghimo og full-blown nga mga hulagway o pagpalambo sa nagkalaing mga produkto sa pagpintal. Alang sa Newsline Philippines, ako sa Natalie Batolino. Stay safe.